Sayong Kabuntagon sa pagmata sa langgam na tanan matawang nga kabuntagon ni silang pagpailang asya kauban ko. Kuyog Kang Kristo Ning Sayong Kabuntagon magdaig-uban sa katawhan sa Diyos. Daiga ang Diyos sa awit o pag-ampo samtang mayamog kang kabuntagon. Nining kahilong pagsugat sa bagong buntag lunhaw matahom ang kalibutan. Busaning lahan nga pamalandong labing hadul kang Jesus karon. Ang pagpahulay gikan sa daghang buhat mata ko iyahat sa pag-ampo tampis ang pahulay sa kagabion labing tampis pag matauban siya. Ang pagpahulay landong nian ang buntag kung lawas mo